Atong dawatin ng balita mga katropa, gumikan kay Dia ang kining maong LGU sa may lungsod sa Pinamungahan. Matod pa mo'y mutubag sa pagpahiluna sa patayng lawas sa usa ka 10 anyos may katropa. Kagigong nahilo gikan ni sa pagkaon og tahong mga katropa. Lahi po tong tahong ni Carla, dili ni mao mga katropa. Lahi ni nga tahong ni mga tungura. Kaya ato ni Siron pinigil sa report ni katropang Benji Talisik. XFM Report. Yes, katropang Benji. Yes, mayong gabi ka pa gagigibot yan karon sa pangusa ang kanaga health office sa Baog Asalong Pinamungahan nga dili oras sila magkapanisgate sa ganing maog pag kanagamatay sa usa ka dias anya sa mga kinimadto pa nga mikaon o kaning seafoods o kaning tahong diya sa may food park sa Maulusod namatay ang maog dias anyos nga bata mato di doktora kanini ag Melochi Pausal ag City Agol na Municipal Health Officer sa Pinamungahan nga sa kasamtangan ang una nila mahatag una sa kanini mga pamilya binigay ag kanini ang pagsalong o kanini pagtubag sa burgasyon sa kanini pagpiluna sa mga nilawas madulini nga sa initial investigasyon naghimo sa Pinamungahan nga way nagdala nga kanini ang laing biktima sa nalanag nga kani maog si Pusinikaon sa food park gani ilang gipaabot kung doon magani aron magkasugo sila investigasyon sa kasamtangan paboto nila ang pamilya binigay kung mapasag kinig kaso o kani mo sa reklamo bato ra sa kanig food stall sa maog lungsod aron diha magsugod ang ilang pag-imbestiga ang ning matungura ang maong lungsod uban ang lungsod sa Lugisan nagkahiwasa sila sa kinabangay aron sa nga mapahilon ang kini maong patay lawas sa bawat sa isang bata humang kini magkaon si Pus yun naman nga gawas sa isang bata ang amahan nini og ang 1 year old nga kini maong bata ang nabil pagkalanan gali man luwas na ang amahan apan pabiling gyapon nga luya o sige og kalibang nalot na sa pagkaon og kanini ang si Pus sa maong lungsod gipasabot ni Apostle Kero Pambigi nga ang dili sila magsugo sila investigasyon kay sanglit nga wa magi laing biktima sa nganikaon o kaning ang kaning seafoods o kaning tahong sa food park sa Pinamungahan. Ron ang mamahyaga ni Doktora Melochi Pausal. We are one with them in their grief. Kunya, samataan po sila sa lungsod o sa ilang panginahanglan. So, nangutan namin ganina, asa mi dapit pwede makatabang. So, ari lang guro mi sa burial assistance kay na-provide naman ang iba. So, ibabag ang mayor about sa burial assistance. Dok, dili pa ta makatumbok where ta magsugod sa investigation kasi dili nga sa mas ingon nga wagi mahibaw kung ang pagkawag yun may cause sa kamatayon. So, as of this time, di pa ta magasulti kung where ta magsugod sa investigation. At ibatawag ang katong possible katong gilang kalaan ng pagkakawan, tindahan. Sa pamilya nga Pamahayag ni Dr. Melochi Pausal ang Municipal Health Officer sa Pinamungahan o lungsod sa Pinamungahan kada pagigi. Mo kana itong update kila brosab sa kining 10 anyos nga bata nga namatay sa pagkaon og seafoods sa food park silit yang ilang lungsod magsaulog sa kapistahan karong sunod buwan. Report sa kining lungsod sa Pinamungahan katropa magkalimot gihapon sa magkaplas gadunay sa Santone Herbal Oil magkatabang kini labi na katungtod ng mga panahon sa lawas iya magkaplas ang Santone Herbal Oil hinimo kini siya store babalit sa pamamasig butika sa lugar. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas yung katropa, Benji Talisik, XFM News. XFM Report.